Gipahigayon na kaganyang buntag ang final testing and sealing sa mga automated counting machine kun ACM sa mga voting centers sa Davao City una ang 2025 midterm elections sa Lunes, Mayo 12. Simultaneous kining gihimo sa tulo ka mga distrito sa syudad. Sa Katalunan Grande Elementary School nga sakop sa 1st District, gicheck pag-ayos sa mga miyembro sa Electoral Board ang mga ACM ug ubang election paraphernalia ay gisugdan ang final testing and sealing sa ACM. Anasab ang presensya sa mga watchers. Sumala sa mga teachers nga miyembro sa Electoral Board, hamloy ang gihimong final testing and sealing sa mga ACM gawas sa gagmayng mga aberya. Gihimo ang final testing and sealing aron masigurong mugana og dili depektoso ang mga ACM ug ubang election materials. Ugaling walay makitang depekto sa mga makina ug sa ubang paraphernalia, silyuhan ang mga ACM ug ipangbutang kini sa opisina sa Department Education Supervisor Officials Kundeso. Bantayan kini sa mga pulis ug sundalo hangtod sa adlaw mismo sa piniliay. Actually, mas madali siya comparing tong dati. Okay, dire-diretso man. Kana lang syempre medyo maglisod ta at first kay kanang gahi ang mga pero okay siya. Naadyo room dito para sa ila. Para mas safe. Napulo ka mga botante ang gitugutan na makaparticipate sa final testing and sealing sa mga ACM matag voting center. Tugutan sila nga makaboto ug human niini ihapon nila nga manumano ang ilang mga boto ug ikumpara sa resulta sa ACM. Usa sa misalmot sa final testing and sealing ang first time voter nga si Kyle Nicole Aubrey Bustos nga taga Katalunan Grande. First time ang gyud nako. It's actually very exciting for me and thrilling siya no kay hapit na gyud ang elections no this May 12 na. So mo lang to murag daghan pa kog na-observe so far na mga rules no na mga policies na dapat gyud nato i-follow like dili mag-overvote and so far nakita pud nako nga clear pud jud ang mga machines. Sa machine na ako ang karon nakita karon clear siya so wala siya cracks kay ang uban man good pagkabalon ako is na ay mga cracks no dili mag run diagnostic so far kani lumalaban ang mga running diagnostics diri sa precinct. Sayo sugdan ang eleksyon sa Lunes, alas 5 sa buntag hangtod alas 7 sa buntag ang gitagan ng oras alang sa mga butante nga buntis, PWD ug mga senior citizen. Samtang alas 7 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi ang regular nga oras sa pagboto. Ay, nga mag-vote yun sila kay sayang ang chance, no? Let us vote, please come. Tana mga botante mo, arijud mo o ang inyong katungod, no? Ilabas natin. Pumunta kayo dito on May 12. We are hoping for a peaceful election. Gibutang na gawas sa eskwelahan ang listahan sa mga rehistradong botante. Makita sab gawas sa mga classroom o voting center ang mga clustered precinct sa mga botante. Subay sa report, 418 ka mga ACM ang anaa sa mga voting centers sa 1st District, 385 ka mga ACM sa 2nd District ug 370 ka mga ACM ang sa 3rd District. 1,173 tanan ka automated counting machines ang gamiton sa eleksyon sa Davao City. Gilauman ang hapsay ug malinawon nga piniliay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.